Tinuod ba nga mawala ang tubig sa among mga panimalay kada magkusog ang ulan? Unsa day ang ginapasabot ninyo nga turbidity? Hisgutan ang tubig usata. First, fact. Ang Aqua Agua Water Treatment Plant kay nakadisenyo aron limpyuhon ng tubig gikan sa suba, sa tamugan ug himuong kining potable drinking water. Magsugod ni siya diriya sa raw water facilities. Ito ang ginadivert ang pagpasulod sa tubig gikan sa suba sa atoang permit aron malimpyuhan sa atoang water treatment plant ug aron masupply sa water reservoirs ni DCWD. Kung adunay dako og sunod-sunod na pagulan sa kabukiran ug taas na pagbaha, samaan naay posibilidad nga ang level sa kalubog sa suba mas mulabaw pa sa kayang limpyuhon sa planta ni Apo Agua. Pero wala kini nagpasabot nga matag adunay regular nga paghulan muhunom sad ang atong operasyon. Second fact. Ang turbidity kay mao ang sukdanan sa katinaw o palubog sa tubig. Kung taas pa ang kalubog o high turbidity, nagpasabot kini nga adunay daghang hugaw pa ang naa sa tubig. Base sa natos ng obserbasyon, may tabulang sa 5 hangtod na 10% sa higayon nga temporaryo natong ipababa ang produksyon sa pasilidad di Apo Agua tungod sa taas na turbidity. Magpadayon gihapon si Apo Agua sa operasyon ni ini sa usa ka kontrolado nga pagpaaga sa supply sa tubig sa mga reservoir ng CWD para masiguro nga padayon ang supply sa tubig. Ang amuang treated water reservoir sa planta makahatag og supply sulod sa napulo kutob 12 ka oras hangtod makabalik na sa normal na operasyon. Sa karon, padayon si Apo Agua sa pag-implementar og mga lakang aron mapataas ang pagpaayo sa produksyon nga dili makompromiso ang kalidad sa tubig. Hinaot nga natubag ang inyong pangutana, mauna ang atong hisgutan ng tubig karong adlaw.